San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Mayong adlaw kang tanan no. Amo na ang agyanan dre brad no. Nindot kay agyanan dre sa asa ning lugar dre? Misulo. Nindot kay Misulo kay makita nimo sakyanan dito. Sakyanan ba? Tara. Lumibot ko dia. Mata pa ko og bukid nun brad. Tiyawag pagyanan dre. Nindot kayo ang inyong lugar dre, peaceful kayo no. So mo ni imong mga baligya nga mga gabi. Indot kayo nga mga gabi oh. First class kayo na sa syudad ba no? Oh. Dito man ay baligya sa So nindot kayo, so wala ko manihunong gudri kay murag nindot kayo ang lugar ba? Dire sa kuan murag mingaw kayo. So nakita na ko nga nagtrabaho ka, nihunong ko gamay. Kisa tong mga pangalan na to? ayo si Tutoy. Tutoy? Kung may kasulti nimo dire sa lugar nga kuan, peaceful kayo no? Wala peaceful kayo. Peaceful kayo. Ay nindot kayo. Ay ano ay mga Walay gubot. Sa to pa istorya ra tong ingon nga dili peaceful dire no. Ay, istorya ra na. Istorya ra kayo so atong na-interview karon si kuan nga peaceful kay ang lugar. Kayo dire dito ra unahan ni noon ang nai kuan. Asa rapit tong Dito sa side di Gibang dato. ay. So dire bukid na kayo ni dire no? Oh, bukid na kayo. Bukid na kayo ni dire. So, guwapo kayo ang dalan kasada kay mag-atang dire kita sa kanan. Oh, So kini imong mga gabi nimo imo ning ibaligya to sa kuan. baligya na. Baligya na to dito sa Uy, lindot Santo kayo. Niño. Asa nga lugar? Santo Niño. Dito sa Santo Niño. Oh, So ang lugar na to dire no, pangalan nimo gani? Tutoy. Apelyido? Karon. Bukaron original nga lumad. Oh, China. Original lumad. So ang mga lumad mo na pinaka origin yun rin no. Mga original yun sila. Mga original yun mo na gipangga ni Duterte. Oh, So ang atong kasulti diri karon nga ang lugar ninyo peaceful kayo. Hindot kayo no. Walay ingon ta nga mga gubot. malay kuan dire. Oh linaw kayo, samo Oo. kayo. So atong ipakita sa mga tao nga ang inyong lugar kanang peaceful, dili gubot. No? Apoy sa amok dire wa na mga bisaya dire nga trabaho sa amok. O tunod. So ang kuan diri nga linaw ang inyong panagpuyo, no? Linaw kayo ang inyong panagpuyo. Ingaw ka eh. Linaw niya ang Ginoo nag-uban kanimo wala ka gipasagdan. So ang Ginoo naghigugma kag maayo sa Ginoo gipangga ka. Tinud dito. So ang Ginoo Unsa ireliw nimo? ana ko karon sa kuan sa kanang sa mga Christian life ba. Ah, sa kuan man ko pagimpi ko star pud dito. Apit ko sa nako karon sa one way outreach no. Dito Nakabalo ko nga ang Ginoo nag-uban sa imo nagapanalangin so dito. gigugma kag maayo sa Ginoo gipangga ka. Kaya nag-ingon sa John 3:16 for God so loved the world Oh. that he gave his only begotten son that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. So ang tanan gyud igadugang ra na Oh. sa Ginoo sa imo. Ako So- dito man ko tikisimba pud sa og Tibalo layo kayo dre no? Layo kayo. Layo para kayo dire. So ang akong biyahe